I love you, Alma. Oh, Chris. Manay tinuod, Al. Dugay na kong nakagusto ni mo. Sa una pa, katong eskwela pa ta. May chance ka ko? Paan, Chris? Ang tinuod, ganahan man sa kunimo. Nga sa ato ba, kita na? Oh, Chris. Gidawat ko na ang iyong kugma. Salamat, Al. Basta kay ayaw lang kong pinuangi ha, Chris. O, Al. Ako nang isa mo. Ya, Tisra. Uya ba mo ni Alma? Oo, sugot ako niya. Oh, ya, guni mo gisugot man kaniya. Gikaloy, ano ba eh? Okay, good luck sa inyong relasyon, bay. Salamat ba Nga no nakikpanuroy man ka na ko, Chris. Gusto lang na ako nga ikaw banti ka, Al. Nindot pa ko na nga samtang uyab ta, magsigit ang suroy-suroy ba? Aho, hinoon sad no? Dali na, mamalit na atong makaon. Nya, malingkot na sa ilawom sa kahoy. Sige, sige. Tana. Nga, be. Dili na ko, uy. Busog na ko. Imo na lang na. Sige. Akaletiwasan ni. Tinuod kayo, balita ka mga dugan. Nga uyaw di mo yung tawhanal ba? Kuya Edgar? Brad. Hoy, Chris. Buwagi na gumangon, ha? Kung di ka gustong kurataho niya. Pero kuya, nagkaigog maaymi ni Chris. Ilom! Higog ba ka ni adik? Brad, kuan. Ano man? Mulimod ka? Nga nagamitan ka ginadiling ka druwas, ha? Ang kuno na ko, nagamit ko ng ginadiling droga sa unang panahon. Pero, dugay na ko ni undang, Brad. Bisa na! Mubalik ang hiyabo ka ng bisuwa. Maong palay na gumangon, ha? Di ka gustong palitan niya. O ikaw ba? Aray, kuya! Brad, alam ko yung oras. Kuya! Alma, Brad! Alma! Uy! Mo ni tabo, bay. Ubay, suko kayo ang igsuong nga lalaki ni Alma. Nga nagkauyab eh. Kay wa siya gusto na ko, kay adik lihi ko na ko. Wa naman to, bay. Dugay naman kayo to. Nagbait na baya ka. Wag po siya paminaw na ko. Paita. Kung nahadlo ko nga, di na may magkita pa ni Alma. Pa, unsa? Kumusta na ka sa Alma ron? Ilan na kadlaw nga, wag ko makakita niya. Giminggaw na ko niya. Bay, Chris, may ka nakita ta. May balita ko nimo. Bahin ba ni Alma ba? Oo, bay. Bay ni Alma. O sa may mong nabalita ni Alma ba? Kuan, bay. Wa naman si Alma din sa ato, bay. Gipalarga naman sa Cebu sa iyang mama. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Sige, bay. Tagay mo na. Ay, nagpalabi, bay. Hubog na kay ka, bay. Sagdae ko, bay. Ay, ilak pa giday. Lamin mo kay ko kay Nako. Ibago, Alma. Ay, nagbuhat ay pagpakawas, paglaom, bay. Basin ba day magkita pa mo pag-usap ni Alma? Sa magka, uy. Ay, yawan na. Paglaong, bay, kay layo kay itong Cebu. Uy, wata may ba, uy. Basin ba day mo abot ang adlaw nga abuton pagbalik ang inyong daan. O, di ba? Maong kalma lang diha, bay. Pila na katuig ang nakalabay. Sukat pagbigyan ni Alma dinis among dapit. Ugwa na ko'y balita niya. Ay, minyol tingal ito siya. Ug may mga anak na. Ako pa nimo ba magpalit ka og touchscreen nga cellphone aron imong makontak si Alma? Ha? Oh, touchscreen yun. Oo, kana. Lahi na biyang panahon ron ba eh. Pagpalit og touchscreen ha, aron imo makita si Alma's Facebook.
Kamao na ka. Unsa man paggamit ng touchscreen ha? Oh. Tanawa, anara na siya. Oh, bay. Salamat kayo. Karang tao mo ka. Touchscreen. O sige na. O, i-search na dahil na si Alma diha. Oh. Basin pa diha imo siya makita. Search yung nga ba diha o kana? Search diha. Dari? O kana? Oo. Okay ni. Salamat kayo, bay, ha? Lah, Dara. Ako nung nakita sa Alma. Mo friend request ko niya, bay. Og ako siyang i-message aron magka-istorya mi. Hello, Chris? Salamat intawon nga nagkontak na ka na ko, Al. Kumusta naman ka? Maorag hapon. Wa pa di ka maminyo? Minyo good town. Wa man gani ko'y uyap. Tinood? Lagi. Kinsa may mong gipuy-an diya Cebu. Kuan, ang akong igsoon nga babae. Di na di ka mo balik din sa ato? Murag, dili na tingali, Chris. Oh. Kaya dili man mo sagot si Kuya Edgar nga maduol pa ko nimo. Wa na di kay gugman ako, Al. Bisan ka no sa, wa mawa ang akong gugma nimo, Chris. Pero ako'y mahimo. Kaya dili naman mo sagot si Kuya nga mubalik pa ko diha. Maong kalimti na lang ko, Chris. Alma. Ha? Buad to kag Cebu. O, ma. Pag-unsa magkuno ka didto. Mangita kong trabaho, ma. Mangita kag trabaho o gusto kang makakita pag-usab sa imong uyab? O, sasab na sa kong tumong, ma. O, ginawat ka, makasabot ka na ako. Sige ka og bahibaw. Tawagan to na kung igagaw nimo dito sa Cebu aron adto ka mo abot sa ila. Salamat, ma. Mahimo kang mo start din hangtod kanos Agosto nimo. Salamat, tita. Ingnaw niya ako kung gusto ka nang magtrabaho, ha? Kaya na ako'y kaila patabangan ti ka nga makasuday trabaho. Uy, salamat kayo, tita. Ha? Ni ka sa Cebu? O, lagi. Ikaw ba? Ayaw pag sigigara ba? Tinoo, lagi. Asa mo ka karon? Kay, magkita ta. Sige. Akong i-chat kung asa ta magkita. Al? Ikaw ni? Ako in town. Ni sumutong kagagwapo, uy. Atik sa day. Lagi. Huy. Ganun sige magtutok na ko. Ingon sa di ko makatuo nga. Makita pa tag-usab, Al. Ako sad, Chris. Taas nga panahon nga wala ta makita. Maugid. O karon nga nakita na tagbalik. Di na ko gusto nga bawa pa ka na ako. Unsa buti may pasabot. Di na ito mangulis Davao. Mangita tagtrabaho din ni o magminyo ta. Chris, Wala may makabuot na to. Bisan ng imong maginikanan o igsuon ni mo kay sakto naman tas edad, di ba? maog yun. Napa man ka kay Unsa? dugman ako. Napa man ka ko di sa imong dugan. Chris, bisan ka nos awa kamawa sa kong kasing-kasing. Ikaw paghihapon ang na nag-iya ini. Salamat. Ay, I love you too, Chris. Kapwa lumuluhan, kapwa tinitikis pa rin ang isa. way kabutangan sa kong kalipay nga nagkita mi pag-usab ni Alma. Karon minyo na mi og may duha na mi ka anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagadi nga akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga hikalang kaagi ni Chris nga taga Digos, Davao del Sur. Apan kasamtangan ni akaron sa Cebu City.
Uban sa awit ngayang pangayo, awit nga reklohan.